Amo nang gikahalad Ginoo ang santos nga sakripisyo sa misa. Timaan sa imong dakong gumaalang kanamong makasasala. Ubani kami karong Ginoo, ug daniha kami balik kanimo. Uban sa imong pagpanalangin, kanamo diha sa among kalapasan. Gibag-o mo kami, Ginoo, sa imong walay puas nga kaluoy. Ug panalipdi kami kanunay diha sa pakigtuli balik